Walo ka inmates sa Basilan Provincial Jail nakaiskapo. Usa niini patay humana po sila samtang usasab ka jail guard ang napatay sa mga nakaiskapo. Anang report ni Cyril Chavez. Pasado alas 5 Martes sa hapon, nahitabo ang pag-iskapo sa 8 ka inmates sa Basilan Provincial Jail sa Barangay Sumagdang, Isabela City. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, gitiunan sa mga inmate ang trustee aron ablihan ang prisuhan nila gamit ang susi. Miagi pa kuno sa gate sa pasilidad ng mga miiskapong inmate. Sagad sa mga nakaiskapo, dunay kasong murder ug sila si Bato Kusain, Gapal Saripada, Herney Asaw, Nur Hasan Lahaman, Albacer Ahmad, Torotoy Abbas, Mahad Hasan ug Kaliji Hajirol. Atol sa hot pursuit operation, napatay sa mga pulis si Abbas. Kansang lawas nakita pipila ka metro gikan sa pasilidad. Patay sab atol sa hitabo ang usa ka jail guard nga nailang si Asbi Florencio Sali. Anaa sa unom ka jail guard lamang kuno ang naka-duty ni atong tungura. Kinaimbestigahan pa kung nganong dunay pusil sulod sa prisuhan. Nanawagan ng mga otoridad ngadto sa mga residente nga isumbong kanila kung makit-an kining mga nakaiskapo kinsa giingong anaa sa mga kabalayan duol sa provincial jail. Pipila na ka-insidente sa jailbreak ang nahitabo sa mga pasilidad kung asa dunay mga miyembro sa Abu Sayyaf nga nakaiskapo. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.